Hi guys, majong buntag. Ako na po ni si Jinbers. Welcome back sa channel. Kana January 22 karon guys, sanang birthday. Aranang lipaja guys kay gahapon na surprise ko kay dihay ning text na usa kanang nay Palawan nga nay ning ning padaan ng kwarta. Pasalamat kadyo ko ni Ate Mars ug ni Kuya Leo Tave Adventure nga naa sa Japan. Radyong salamatan ninyo kay aran jud mong kamaadyo. Ara mong ka good heart kanang ara mong kamatanibangon. Ginoo na laman jay bahala sa kanang injuhang kabuutan. Ara jud nang lipad sa karong adlaw. Diyaga po naghilak jud ko. Naghilak ko sa kalipay kay na-surprise ko. Nga na mo to nga ning nangutana ko kanang nay kamubay ning pada kay ara nang surprise nga ang birthday nay mo pada kanang ingana nga talaga ko kaadjong grasya nga gikan sa kananay hatag nga gikan sa Ginoo. Salamat kaadyo ninjong duha, aranjang salamatan ninjong duha. Okay. Kananay maka-share po ko blessing sa kanang amuang silingan kay das ko na harman untang plano nga kananay mag-cake ramen daw palit ramen tuyok na manok kay da po tining padana das naging adlaw nagpadahin na padana kananay 1K karon na ti Mars ug kananay Kuya Leo dako man nang injuhang gipada. Salamat kaadyo ja kuan kananay magluto min ja gamong buhaton ipaklans na laman kay kananay bawal man ang kananay magtapok-tapok diri kay kananay ningdaga na kananay na positive sa virus dari amo ang dapita sa dalagit mo nang gibawal ang kananay tapok-tapok agamong buhaton among ipaklan ja amo na lamang ipang hatod sa kabalayanan munang salamat ka dyan dyan karon kananay padong may madto sa kananay merkado kay karong mang malit sa kananay amo ang lutoon dyan. Salamat ka dyan ko ninyong duha Ate Mars o kananay Kuya Leo radyanahang lipaja. Salamat ka dyan Ginoo na dyan bahala sa kanang injuhang kabuutan. Anja kanang pasalamat ko labaw kong pasalamat sa atong Ginoo nga ningabot na pud ko karong tuiga sa pangidaron nga 35 kanay salamat ka sa Ginoo nga tagaan ko maadjong panglawas kanunay kauban ang akong pamilya ang pamilya sa Bohol kamo guys kay part na mus kananay ang kinabuhi. Labaw na ni Ate Mars o ni Kuya Leo nga naa sa Japan. Salamat kaadyo ninyong duha. Kaya mong ka good heart na tinabangon mo kaadyo unja. Pagamping mo kanunay diha sa kananay Japan. Unta dagan pa kaadyong mga tao nga malipay na matabangan ninyong duha. Kaya mong ka buutan. Para mong ka good heart na Ginoo na di bahala sa kananay injuhang kabuutan. Ate Mars o kananay Kuya Leo nga pasalamat ko sa Ginoo nga ning abot pod mo sa kananay amo ang kinabuhi labaw na dito sa Bohol kay kamo wa jud mo sawa sa kanang support nila nga patinaho diri sa kananay. A few moments later. Anara doa. Hi guys, dami sa kwan guys, Goldilocks, yung malit mig cake. Hey guys, dami karon sa kwan guys, Goldilocks. Goldilocks dalagi. Sa kwan dalagi. Hi Ate Mars, ug kananay Kuya Leo. Diyan na nakuha na namo kanang injuhang ipadanga para sa birthday. Salamat kaadyo. Ginoo na bahala sa injuhang kabuutan diara. A few moments later. Hi guys!
Naday ko karon diri sa Dalagit kay January 22 karon. Birthday sa akong manghod nga gwapa nya buutan pagigyan siya akong manghod. Karon guys, na ako nag-prepare ko og mga akong lutuonon kay kuan ganang naining sponsor niya nga magluto mi para ipanghatag namo sa ilang mga silingan diri sa Dalagit. So, na ako ga-prepare ko para mong panghatag namo silang mga silingan. Mao ni guys, akong anak guys, akong kauban. Sunod guys na mag-vlog na pud mi kaming duha. Kani akong anak, naay akong pag-umangkon gabutan pud kayo ni siya guys. Kuan nga hugas oh. Hey guys. Mo ni anak ni Gigi nga gwapo kayo. Scripted na guys. Yeah. Nagsugod na kong luto og fried chicken. Kaya abangan niyo guys niya nga mo ato mi manghatag mi silang mga silingan og lami kayong pansit. Salamat po sa naghatag para Salamat po kayo sa naghatag na si Ate Mars o Kuya Leo. Mo ni salamat siya. sa pa-birthday. Iyang pa-birthday sa akong manghod. Mo ni siya. Salamat sa sponsor. Iyang nag-sponsor karon. An hour later. Guys, nakauli na ko gikan sa kanang nay lakaw-lakaw. Sige lamang ko gilis kay kanang nay kuan man, kanang nay korosipte kay nagkalat na po kanang nay virus. Diri sa kanang nay Dalagit mo nang sige lamang ko gilis-ilis sinja. Kuan pod kanang nay taligsik. Kay busy mig lakaw-lakaw si Junjun ganina sige balik-balik sa kanang nay Lumson ja. Yan guys, agang ate guys. Hi. Si Ate Robe maunig na sa kanang nay Uslog. Pasalamat po dako niya kay isa kong giari kay tabangan ko niya. Kuan ni siya guys, mag-vlog na pud ni siya. Hi, abangan ninyo si Ate Ruby. Mo ni ako manghod guys nga buutan kay ni siya guys, matinabangon. Kanang sa una nga walang-wala jud ko guys, mo ni siya nitabang na guys, manang gi-bless Jesus Ginoo nga ayo iyang kahimtang karon kay ang tao jud nga kuan kanang butan, matinabangon. Dako jud kayo ang kuan kaluoy ang Ginoo sa tao nga matinabangon niya kanang butan. Mo ni siya akong manghod. Pasalamat po kaadyo guys ni Yan ako ate. diri guys kay labayan ako ni akong manghod kay sukad ani siya nga na pito yung edad ito Manila 17. 17 years old niya sa guys dito niya sa Manila guys dito niya sa Amoa guys kay ako narbaho mo ko Manila alay kanang mo siya nagbantay sa akong duha ka anak. Katong ang gaingon sa ang vlog guys ba nga kanang katong moto nga dito mini Junjun nakita. Mo ni siya guys mag kanang butan kayo siya guys hilak ni siya kanang dili makatabang kanang gusto niya kanang ay ang mga igsuon nga nabilin sa bulya ng ugnay kinahanglan bahalag wala siya bahalag wala lang siya mapalit og panty basta iyang kwarta iya nang ipadala ipadala nila sa nanay tatay basta wala na siya bahala siya wala na siya panty basta iya nang ipadala na iyang sweldo kaya ako man sa sweldohan sa unang panahon sa tong 19 nga nagbantay na siya sa akong mga anak kaya ako nagtrabaho man kong company kaya siya may akong gipaantong Manila para magbantay sa akong anak. Ano nagkaila na sila ni Junjun. Ano napunta jud mi diri sa Cebu kay akong bana taga Cebu pod. Yang bana taga Cebu kay borders na mo na sa mua ka Junjun sa mong gipuy-an. Ato nagkaila silang duha. Nagkaila mi ni Junjun. Pero wa jud ko nagmahil butan jud kayo ang ginugay nga guys nga nung nakaabot mi diri sa Cebu. Kay waan murag ang Ginoo kay balo jud siya nga sa sobra na mong kalisod sa Maynila mo nang gipadpad mi diri sa Cebu. Manang pasalamat jud mi kay dako sa Ginoo. Manang kita di jud ta kinahanglan jud ta nga permita magpasalamat sa Ginoo bisag gamay ra tong kita, gamay ra tong kuan kada adlaw kailangan lang jud nato magpasalamat pa pirmi. Mo dunay kuan importante malag ginagmay kay grasya man gihapon na gikas Ginoo. Ano man ako dili mo i-verify akong gamit. Salamat sa kung maadyo sa nag-sponsor dani nga hang birthday. Gahi mo mig lumpia kit kayo. Kuan guys. Ano ang pansit? Ano guys oh. Tapos nga madadaga mo ka ng kuan lumpia na mananamo ka na may kuos. Ano naman ang tutuon doon. Napasin by Crystal guys.
Biga okay sa kanang nailuto niya tinapansin. Assistant ni ate. Pasalamat ka ko ni ate guys. Nagwa pa ba unsay napasanda ni Ron. Salamat po nila. So guys, maunanlig ka na nga paklan guys para ipanghatod sa kananay silingan kay kanang bawal man og kanang magtapok-tapok mungingani na laman nagahanggi himo. Nani na laman na mo ang himo guys. Para ipanghatod ra sa mga balay-balay. Nagpasalamat ko sa nag-sponsor na ako kay kanang nay makashare ko kanang blessing sa ang mga silingan. Salamat ka jo Ate Mars ug kanang Kuya Dio sa inyong sponsor. Napapakaroon kami sa silingan. Nindot ni sakto gid dinani atong gikuha kay kuan siya. Tama lang sa atong gustong kuan. Oh, sakto ra. Oh, dali ra kay siya. Ihasol. Ang bang ginasol kay sara-sara. Dito kayo mo. Magpakaon mo dito. Mapil pa lang guys sa bromide. Hindi patay mo. Magpakaon. Guys, silin. Pangkuanan ni guys second box. Lipay ka ma. Oh, lipay kadyo ko. Siyempre di ka malipay makapakaon kasi may sikataw na. Nakashare Gikan ko po sa blessing. imo sikataw na ikay gihimo niyang kuan instrument na makapakaon kasi may sikataw. Ang gihatag na ho, nakahatag ko ko sa May sikataw. lain. Salamat kadyo. Ate Mars ug kanay Kuya Leo. Sa Ginoo pod kay sila gihimo instrumento para ikaw matabangan pod. Una-una sa Ginoo gyud. Kaya kana sila gihimo ra po sila instrumento na makatabang sa isang katao. Ang Ginoo may paraan ana. Ikaw daw, unsa may istorya nimo sa may kuan? Nang problema ko guys, unsaon pagkumbinsi sa mga tagaan ni pauli ni kay among Irios, kay Marky Gasto. Wow nang Di ato yun ba? Uy, te, na pasensya na gid ti ato. O gumag-count te palog lang ato sa balaya kay amo pa ning gamiton sunod birthday kay Marky Gasto guys. Mahal kayo Gasto. bagag na hindi nakatagaan oy. Mga guys, kan batch na ni guys. Papa may topping. Mapagimo po. Dito na Mga nang ano na masahigdaanan gibutang, wa man sa lamis. wala na kay na Exacto. overcapacity. Nautdag ka ng space guys. Puno kay lamis sa pakita lamis sa insecure oh. Puno kayo. Papamuman guys. Hey guys. Dilalim. Ano man niluto guys? Dilalim ha. Ah, Dilalim pero mas lami balag di lalim trabaho at least yung mga ma-distribute ng lami sa pamati. hindi na rin magluto pero happy. Happy kadyo ko. Yun, kita mo na kung kondo. Parang di mo na. Kalahig ka naman. Happy. Oo, nasayat na mo.
Makaigo ba? Ako wala mo kan. Pag-aslo ba? Taklo ba? Taklo daw, hindi man na. Dara guys, kumbati ni ko ate kuan guys. Bumarabi ako. Dato guys, hapit na may mahuman guys. Spaghetti na lang ni. Ata lang na lumpia. Mani pag ulumpia wala. Wa pa. Sira na ng dito na pa. Sila ko tawag. Kuan. 70. 70 ka buok ni nga mo ang pan guys, paklan. Kuan ba ni sa kanira pod sa amo ang Ipakita ko compound. miluya pag na mo diri pakita mi diri. Sa compound na mo guys, 70 mi ka kuan. Bindi. Pakita pag mi diri maluya naman mi diri. Hey guys. Pag video na kay mong cellphone. Ako'y Iba ba sa kang bisita? Dapat magani ikaw magani mo yung video kay bisita. Ayan na yung nag-vlog kayo sa nito. Subscribe mo si... Nagluto ni ate guys na spaghetti. So sa spaghetti. Lamira ba kadyo ni si ate magluto guys? Mo nang dagan po ni magpaluto ni Ja. Ja. Salamat po kung dako nga ninganhi si Ja. Lumpia day. Na guys, mix na ni ate ang kanang kuan guys, spaghetti. Lamira ba jud ni? Nijang spaghetti kay dagan ni magpaluto ni jang spaghetti kanang nay order kay kanang lamian sila kay jang luto. Katuntang kandol ginga mo murag bomba bigay mga katong. Sunog mo yung naong. Makauni mo tong kuwan niya. Tumurag kuan ba? Whistle. Ay di whistle. Fountain. Birthday to Ay, you. Sa mo di ay gitara nimo. Di ko kabalo. Ano ba yan? Sige sige na. Kata ni Joy ka. Nasol mo. One, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Uy, handa. Ay sa. Wa ko ni handa. Uy, wa na video. Wala kaniha pa ni pagdagkot pa. Isa. Istorya. Wala sa tanan, the first of all. Tabag yan. kablo. Kanang Ay gilak siya. Namihilak mo po. Ay gilak. Tabag yan. Sabo paskiyan. Sige. Nanay, una sa tanan, pasalamat ko sa Ginoo nga ningabot ko karong hilak naman ko. Hihilak ko rin. Sige. Moment mo yan. Sige. Sa akin mo eh. Pasok ka hilak. Sabag. Ano sakti? Ayaw ni putla. Ayaw ni putlag yan ha. Ayaw ni putlag yan. Ay gusto kayong kailak madyak ko. Sige na. Sige na. Natural lang yan. Sige na. Muna ihilak sa kalipay. Tears of joy. Kanang magpasalamat ko sa Ginoo nga ningabot ko karong tuigan dya. 35 na ko. Wala ka na nai. Salamat ka Diyos sa nag-sponsor na ako nga. Kasaangan handa. Karon nga. Kani, mauna ni. Wala ka na nai. Salamat kay Ate Mars. O kanang nai. Kuya Leo. Kung ni Ate Gina po nga. Nag-sponsor po sa ang kanang nai. Ang cake nandiyan. Kasi sana mo nga nagkabulol-bulol ko pa eh. Diyan nakaila ko kaya ra dyan ang ipadya. Okay na. Diyan, salamat sa nagmahal na ho, sa ang ginikanan, sa ang nanigtatay, sa ang igsuon, sa mga igsuon hatanan, kung sa amo ang bunso nga, si Florami Bulana, kung ni Ate Ruby, Ay, nadimta nagbana. Ate Ruby na ingani na tabangan ko, kaya uwa pa si Jamuani, wako kay Bao, nani balik turma. Diyan mga inaot ko kung agang mama nga nas Mindanao ang bangan niya unta napot siya kanunay sa maadjong panglawas na nagimingaw na minidya dugay-dugay napot siya sa Mindanao niya ang gahong ate ang sister-in-law nga nasa Manila dako ko kung pasalamat ni Mutin mga inaot ko nga tagaan po ka pero may maayong panglawas salamat ka adyo sa imuhang kabuutan na imong pagsuporta namo diri sa ang bana nga nagmahal na salamat sa tanan Happy birthday! sa tao sa
sa tanang ning subscribe sa vlog. Pasalamat ko ninyong tanan dya. Kung hinaot pa ko nga katong pa ning subscribe, subscribe pa. Magtabay ko ninyo mamonetize. Dya, salamat ka jo Ate Mar sa pag-share nimo sa imuhang grasya kay naka-share pod ko sa mga silingan sa mga silingan namo sa ginagmayra. Salamat ka jo Ate Mar. Anak yun, tagad nga kag kuan sa Ginoo, share pod. Sa inyong grasya nga gihatag mo ninyo namo Nya imong ways, unsa may imong ways? ang ways Ay, gisulti. mawanag ka ng COVID. Mas maayo nang isulti karon kan. Ang ways nga mawanag COVID nandiya kanang nayat To normal. normal na sa healthy ang tibok pamilya o kanang kamungtanan nga kanang nakailan na sa kanang na YouTube. Manginaot ko nga maadyo po ni Juhang panglawas kanunay. Salamat kay part na pagmusan kinabuhi. Sana. God. Blue na. Usa pa. Mausa. Tanan. Mga daga nag-ikot na gyud. Sana all. Karang deliver na. Na, sige, mahatod na. Ang rin manghatod. Kamera ato. Ay, kuto. Ayaw to buto. Guys, kanang nay manghatod na Dito sila. ka ngit-ngit. Oh. Sila na ikuan guys, maghatod sa kanang mga silingan kay kanang nay bawal man magtapok-tapok mo nang inanan na laman na mo ang gibuhat guys. Sila na lang maghatod. Si Ate, si Inday, o si Gian. Si Junjun. Sana. Ano sa Mata sa okay. Mata okay. Ila jing unake. Oh, ila. Duha ra man dia. Ay, salamat sa question. Birthday na Jinji. Salamat. Kuha ra kog clip kay ang ngayatag. Nangatog mo siguro. Dito di. Uy, tao diha. Na oy, dito di. Dito tinadagan dia. Dia man dagan. Linda! Ay nangita nimo murag datag supina. Sorry, movie na may love mo. Maligya mag fishball. Ay, lumay nga. Share pud mi kay gisiran mo pud mi god. Wala, birthday na Jinji. Dat. Timo dat. Gracia. Amo pud panghata kay gihatagan mo pud mi grasya. Among i-share. Birthday ni Jinji na. Birthday. Birthday ako. Aw ni Jinjin. Sa mo may balita oy. Siyempre ilami lang gud. Thank you. Happy birthday. Happy birthday. Dito. Mo magkaluwa ko dre. Wala, dili. Ikaw dito kay. Ako isugo yung paluto. Ay ikaw nagluto di ay. Oy tago jud ko. Ito rin. Salamat. Nag-share lang pud mi kay gisiran man pud mi. Sa sponsor mo nag Japan padala sa mua. Amo po i-share kay Kay. yang viewers Ay sa iyang YouTube. Oh. Hala oy mag YouTube ko gabi. I-share pud mi kay may na lang pud ba maka-share pud mi sa among sikataw. Ay, ako mangod sa Dito dong. Sa dana duglang mo ulo. ano ba wala pa nga Gi. Kama morning gi. Mo ba? So. Ko na. Wala pa lagi ka na. Tayo na gi. Salamat. Birthday di ati. Live. Sakto ra gi. Dapat tolo. Okay. Birthday. Medyo pa malagi. Ha? Ipakuha lang gi. Kuha lang ng sudanante. Birthday ni mama. Kuha lang ako sudanan daya kaya ang ako tanday. Ay, saan ako nang sudanan dili may tanan? Oh.
Di na pero sa pikas na sila dire. Kuala to sudlan nante. Ayo di agi oh. Sudlo dito gi ayo dia sa Ticho gi, wam ko iro di agi. Ha? Oh. Ya pilila. You're welcome. Ha? Ya, akong asawa. Tiyo din mo. Gracia. Share of blessings. Birthday. Kato birthday mo? Jejin. Dili. Yung biyahe si Botchoy? Nay Albina. Tanag ni si Amy. Shout out niya ti Ime. Nang Albina. Lola niya. Birthday ni Gigi ay gamay nga. Kuan, pansit og kuan. Timo ba, Timo? Salamat. Oh, sige. May itos Manila ba? Manila. Si Manila sa gawas. Ay, sa gawas dito. Blessing. Gamayng blessing te, share the blessing. Pasensya na natin. Full family. You're welcome. Wag ito. Salamat ya. Salamat kayo te. Jangan. Talaga ice cream. Thank you sa sponsor ng ice cream. Yeah, higagaw ka ice cream. Ben, ninatag ba yun? Salamat sa guys, gitagaan ko ka na ice cream. Yate Astrid. Ate Astrid, salamat Ate Astrid. Go. Oh, blessing ba, blessing. Timo, pang Timo. Mamuning. Pila sila. Mamuning. Datang lang. Mama. 35 na. Sige. Lamutak na guys, lamutak Mga na. unatan guys. Tay, inyo na guys. Okay, kanta guys. Kay, kita day nga, kwarto na ba? Doon sa naman igi nga. Hindi ito naman ibigay, ganing nga naman igi. Ganun naman. Anyo lang ti. Guba na na kong toppings, kuha ni Kami Panchi. guys kay muli na po sila ate. Ngawon na po din eh. Magmingaw na po mi guys, kaya kami na pong tulo bilin. Salamat kadyo ko ni Ate Ruby kay ako ni Japa Sagdi. Kadyo ko siyang kabuutan. Kadyo kong giari. Diyo pala man may pirmi na may magguban pirmi. Lamir ba? Lagi day? No, magipanandok sa inana ko do. Haman. Kato bang murag ni Itong mga panday. sil. Kanang nga na ba? Ano lang ipit ko. Si Nicole magdala mo sila Nicole. O si Kuya Kul, kanang katunga na ka Kuya Nicole na kay aturo ba ng special para niya. Salamat kadyo Ate Mar, si Kuya Leo. Kung mo share sa inyong blessings. Hindi may makatilaw inani. Share po. Ganda. Mas lindot ang tasog video ti kaysa mobong ko. Mas okay ang video nga taas kung napi-content na tarong. Karong man nga content mo na okay ang taas. Kisa ng mga content nga ordinary ra niya, taas kayo. Wala na apil ko dito.
Apil pa. Yes, ang gamay para makikasati pa. Ayaw. Ano ka mo? Bungibot ka mo. Nag-init ko. Ang laman. Nag-init ko. Ang laman, talumanan ka. Para kamera kayo mag-vlog, naraba ka. So guys, naman radyad ang kanan na tulumanon guys. Salamat kadyo ko na tirubi kay kanang idyo kong itabangan. Kananay pasalamat kadyo ko ni Ate Mars ug ni Kuya Leo Adventure kay radyo na silang kanang naikabuutan. Di ko mabungog kanang pasalamat ninjong duhati Ginoo na jay bahala ninjo Ginoo radyo mong kabuutan sa nga tanan dya. Ara nahang lipadya. Diyan magbabay na ko. Salamat sa pagtanaw sa video. See you the next vlog. Bye-bye. Bye-bye.